Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gitunto kuni Greg. Bisan unsang oras ug bisan asang lugar o dapit, kausara gyud ka na si Greg. Sultihan ti ka, tanang higayon ni ana nato, aron patyon ka na si Greg. Bisan gani karon dayon mahimo kayong patyon si Greg sa atong mga tao nga nagsunod-sunod niya, bisan asa si Greg. Bisan karon dayon tawgon ako sila, mamatay karon dayon si Greg. Pero unsa may katarungan sa imperno nga nung di pa man nimo gustong mamatay ka na tawana, nga sa ako karong banabana, kung maglangan ka pa kita mo oy mapiki kay niya siya, gawas nun! Nag-unan na og kataw ang akong plano kay nimo. Kung unsay akong plano bahin ang tawhana o sa bisan kinsay kaliwat anang Greg Jonas. Meaning, kung may kausaban pa kini kaniadto paunta, kung gusto na kong mausab kining akong plano, kung unsay dangatan anang Greg og ngadto sa tao nga ang kaugatan gilatayan sab sa dugo sa kaliwat ni Greg. Wa ka pa mataw usbon ako. Nag-inusara kong nagbangutan sa gibuhat siyang amahan kay giluba nining akong amahan. Nag-inusara kong nagplano o nagpahimutang sa mapait nga panimalos. Karong naporma na o napahimutang na sud sa dugay mga tuig, nag-inusara ko. Karon may muguba sa maong plano. Gubunin mo ang maong plano pinagi sa akong singot o dugo nga akong gipabukal sa nagkayo-kayo kong kayugot o kapungot anang tawhana anang Greg. Yaway! Pabor kas butilya o baso, ipaduunan ako. Bisan kinsa ninyo, wa na ko atagi o katungod nga manghilabot, labi na sa labing sensitibong bahin sa akong garbo. Unya ka na makapanghilabot kung mamatay na ko. Kana kung ako mo'y mahug sa way swerte na mong duha ni Greg. May gigikanan o sukaranan ang tanangan sa tao sa kalibutan, Jonas. Ang among Greg, lahi, kay nagpaila o nagpasabot nga, mga magkakompetensya sa kusog. Ang Gregorio diha kuha sa labing kusgan nga gorilya ug ang Leonardo. Aw, naibaw na kita kung diin magsukad angan nga Leonardo. Apan dili sa tanang higayon nga maghari ang leon. Dili sab tanang higayon nga ang usa ka gorilya bation og kahadlok sa leon. Kung ako'y mapukan ni Greg, ayaw nagyud niya patumbi ang yuta. Kung dili, patabuni yun siya sa yuta. Mao nga ayaw ko hilabti. Ayaw guba ang akong plano. Hapit na, gamay na nagkuwang makatilaw si Greg sa kapait o kahang sa akong baos. Nakasabot ka. Nakasabot. Tungod kay hagbay ra siyang nagsugod sa kapait si Greg. Una, mikubit siya sa akong pagpatuo nga nakig-uli ko niya sa maayong kabubuto. Ikaduha, wa gyud siya ikalibutan bisan gamay nga giduot o gibagnos-bagnos ko na siya pinagi sa akong pag-ilog siyang mga kayutaan. Ang ikatulo o labing pait, girape o gilugos nako ang iyang asawa. Ipabanos nako si Tonton. Akong ipatay ang iyang asawa.
Wanggol siyang dako. Kiwa gihapon siya makamatngon bisan gamay. Nga gigamit ko lang siya sa akong patigayon. Wa gyud siya makamatngon nga ako maoy nagpabalhog niya sa bilangguan. Wa gihapon siya makamatngon nga uli po na ang bugtong niyang anak nga rin ako. Pinagi ni mo, Jonas. Kwintahon ko na to. Pilana sa akong mga plano ang anam-anam nga natuman, Jonas. Pito. Ni apay mo sunod. Laing labing pait nga katumanan sa akong plan. Mubalik siya sa bilangguan. Sabtan mo na. Ug ang semifinal sa akong plano. Naibaw ka ba? Wa. Ang semifinal sa akong plano. Mao kini. Nga imo akong patilahon kung unsa ang kalami ni Yena. Daan pag Sa ato ba, unsay buot ipasabot sa imong pag-ingon. Daan pagyud ko. Kanus ka man mutilaw sa kalami ni Ina. Ingnon ka lang unian ako. Nanindog dayon na akong mga balhibo. Abi ni mo, Jonas, kung nakakita ka pa sa inahan ni Ina. Bidag ikapangagdaba kon sa pagkaon pa. Ingon ana si Ina, Jonas. Mayag yung pagkakarbon kaapi ni Ina sa iyang inahan. Bisan kinsang sungayan pa sa mga sungayan, parehas sa tong amahan ug anak. Ha? Tugkan, gihabog daghang sungay. Tungod sa kanindot ni Ina ug sa iyang inahan. Mawayog yung pangilabot sa akong mga plano ug desisyon, Jonas. Anha na panghilabot kon ako'y mabag-as anang guryo. Pero gisan gamay, bisa gamay, wa ko'y pagtuo nga ako'y mamatay. Apan si Greg, mo'y nagpadoon na sa iyang lubnganan. Nganong mituto kag maayo nako. Nalain ka sa kong gisulti? Wa. Siguro alang yun kay ikaw mo dili mapiki ni Greg. Dako ang atong patigayon, daddy. Pero mas dako ang kongregasyon sa hangtod sa kahangturan. Dili na to kalimtan. Committed ta sa atong pagtuo kontra sa ilang gituan. Committed kayo kita, Jonas. Mao kini ang dakong hinungdan nga gipanalanginan kita og mga maanindot kayong panalangin tungod kay mitampo usab kita alang sa katumanan sa atong pagtuo. Tungod kay panahon, dad. Panahon na, Jonas. Panahon na sa pagpanyandam. Pila ka adlaw na lang. Takdol na sa. Naa na ba'y birhen nga babae nga giandam? Wa. Nilunwa man, Jonas! Ang usa nato kakatabang si Rosalie. Bata pa si Rosalie. Dili dawaton sa atong giludhan ang usa ka batang babae, Jonas. Matod pa ni Tonton, labing unang higayon nga nakita niya si Rosalie nga naglama ang luyo niini. Mihilak si Rosalie kay gibatik kahadlok. Nagpasabot una pagkatong regla ni Rosalie. Sa ato pa, labas nga pagkabirhin si Rosalie. Siya mo'y atong ikasa. Muyon ko. Ipatuon na to nga milaya si Rosalie kay may kuyog og lalaki. Apan, kinahanglan nga mag-stocks kamo og daghan. Tingba ninyo ang pagpangdagit og daghang mga birhen. Aron sa matagtagdol, dili na kita maglisod-lisod sa atong ihad sa iyang atubangan, Jonas. Okay. Bahin ni Yena, ing nalangon niya ko kung kano sa kaganahang mutilaw ni Yena. Oh, Jonas. Oh, kumusta na ka si Greg? Sigurado kasi mong baton. Wala na pagi. Okay, Greg. Ikaw may gisugong sa Leon. Kung sa imong desisyon, bahala ka. Oh, kinsa? Si Sir Leon. Hello, Sir Leon. Ikatulo na kaadlaw ugma, Greg. Oh, Sir Leon. Ugma.
Ugma gyud, Craig. Kinsa imong kauban? Mangunay kong patay sa mga tao. Good. Si Tikoy mo'y ako lookout. Moray gusto na kong may bawaan. Sige. Sige, sir. Greg, Sukad sa akong pagtrabaho ni Sir Leon. Buhi kang saksi, Tikoy. Wa ko mapatay o bisan o sa kabuutan o buwis ng mga tao. Ang tanan ako napatay, pulos mga nagtadong kriminal, pulos mga nagtadong dautan. Igo na kong masabay niya, Tikoy. okay, Greg. Human sa buto. Lihok na yun kay mo bakray dahil ko ni mo. Okay. Aran ako. Nanuoy ko ni mo. Kung ako magiging ako magiging patyon. Apan dili ka angay patyon. Oh, Leon! Usay kita na ni mo niya! Sakay na! Ayaw ko na! Usa kang buto-buto! Tikoy! May laing ipusil sa tao! Oh, unsa? Ipusil sa garaghan! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!